Soy. Ano na? Tambali papa mo sa akon. Tanda ka pag-iguno sa English. Pwede pamangkot mo siyempre. Grabe kayo mag-English. Kalon, sige be. Tistingan ta ka be. Tingi ah. Kita mo tong nakasulat to. Ara? Oo. Nara be. English na be. No trespassing. Wala mo to pag-English mo. Putanting English ko. What? Isoy, Hap? kumusta sa mga eskwela mo sa mga adlaw? Ay, pamangkot mo pa. Siyempre sa jai. Kaya nga man, Di kayo kayong padrawing kami gina ni ma'am. Nambalya. Draw an animal. Amo Ate. nambali ginasamon pa. perfect ka naman ay. At siyempre drawing ko man dayon eh. Ay, Ako pa ya. Anong animal gin-drawing mo? Di galing pa. Gingigan ko galing ka. Maestra ko pa ya. Ito, pag inkigay nga ikaw pinakasagad sa drawing sa eskwelahan nyo. Di kayo drawing kong tsura na ito bibot. Bakit si Bibot yung drawing mo? Di kembal mo man siya mong animal asakli si tao mong. Ay. Oh my, okay. Tay. Buga gabinet sa'yo. Gabi kanina at may lakay may duyan ta disbong. Buga rin sanop ni maulan si man. Nyat tuwa ni kansa magulanong niya. Nga mo na. Di kayo boys na tupa mo. Pwede tupas na oh. Ako sila gitipon na tanan nga libagon. Kagipadungan kantas. Buong kuro gabagyo na. What? Totoo may pamangkot ko si mo. Ano na? Kung bakod ka din masalam, Amerikano or Pilipino. Siyempre, Pilipino eh. Iga ko gadya galito. Nga. Amerikano eh. Paano mag-alam ang Amerikano, Soy? Siyempre ka dito sila ya. Bata pa lang tapalo niya mag-English. Ay, dis lang ito siya man. Matulo tambay ta dibla. Saan ako pa di? Okay. Uy, saya dia. Lumayan ta matambay mo di siya. Ginapa di ako. Uy, ginapot siya agad. Mga size bro. Oh, wapo. Ano ni mo bayo si man? Ben, bayo kag sharp. Oh, biskad mo na. Uy, mo giniya kay gapon ni suksok ko ng piyak mo. Yan o! Araw! Yan o na o! Wala, ginapuli kita guro, basta ginapangita ka na to. Hindi kaya hindi kabalo. Araw! Dami! Ginapangiwa ko pa yan. Ara dami to! Uy, ari ka pa di Japon. Uy, tambay! Tambay ka. Ito, puli ka na to. Kuro papa mo to. Puli na to, soy. Sintiya ko to siya nga, idri ko yan matambay, danay ko dali. Sinsya man. Kung baang na ito mapuli. Baan? Ano ka di marunda? May diya. Dili ka manimo ya. Uy, hindi pwede ako. Nong. No. May pamangkot ko si mo. Ano, mangkot mo? Doon tabla ko nung bantog ka nga ako no diri sa atong lugar pinakaisog. Nakaisog diri sa lugar na tan. Oo, ako pinaisog din nga. May masisog pa di sa ako now. May ba ko na nanay mo, tilit lawit ako no. Lawit man. Di pugar. Sino gambal na? Tilit lawit ako. Di may isog di pa. Tubanga sa akong blay. Parang balaan mo. Ti kong isog gabi. Dulong gabi sa mga balay biyaw.